Sumoto nga dito ko sa gawas sa balay naghuwat niya. Sige pa do pangutana akong mama, why nag-spray siya sa iyang mga tanom nga buwa. Dahil nangutana si mama, nga be, asa naman nimong uyab, wa pa man lagi. Tubag ko nga, ma, diligi na ako ni uyab ni akong bisita karon. Ingon na bi ako ninyo nga wala ko'y uyab. Nangutana si mama, unsa man din na nimo? Mitubagar ako friend. Tubag siya nga, aw mao ba? Naadi ay po'y ingana. Tubag ko nga naamaoy, then smile ko. Nitanaw ra kong mama nako nga naglibog og nagpakabisi sa iyahang mga babies. Bitaw. Isod na lang kog balik sa balay kay adto na lang ko maglingkod-lingkod. Ug unya ra kong mogawas og naana siya. Ako nang pudtong giingnan og unsay color sa mong balay og asa dapit kay makatultol raman to. Naghigda-higda ako sa sala. Unya ni kalitra og ring akong cellphone. Si Ray na nawag kay naana ko na siya sa gawas sa moa. Niingon pud akong mama nga naa daw nangita na ako. Mo nang nagdali-dali ko gawas. Pagtanaw na ko niya, wala ko kailadayon kay naka-jacket. Naka full face ang helmet, unya lahi man iyang motor. So wa din ko makailan niya. Pagtanggal niya siyang helmet, gikilig ko nga nagtanaw niya. Ni-smile siya nako og minaog sa iyang motor. Napadid siya'y dala nga pasalubong. Flowers og pagkaon. Mura yun siya'g uyab nga nimisita nako, pero dili di ay piyo. F. Body ready ay me. Katong adlaw nga niadto siya sa mua. Kamera ni mama sa balay, kay akong ubang igsuon trabaho man. Unya akong papa kay tua man sa layo nga lugar nagtrabaho. Gipasulod siya sa akong mama, og nibalik ra pod akong mama og gawas, og gipasagdahan na rami niya dito sa sala. Huwag ako siyang giingnan, mayo kay nakauna-huna ka nga mosuroy diri. Nismile siya nako og gipislit akong ilong nga cute. Taason biya pod kog ilong pero gamay siya. Ug ingon siya, mosuroy lagi ta para makatultul ta sa lugar sa tong special someone. Nikatawar ako og miingon nga amaw, pero gikilig ko ato. Then ana siya, nga gimingaw bitaw ko nimo, maong nianhi ko. Tabag ko nga, wow, gimingaw jud. Pwede raman unta ta mag-meet dito sa ubos. Intubag si Ray, ngano di ay, di pwede og diri sa inyo. Tubag ko nga, pwede manggod. Sige siyag tanaw nako nga mura jud kog mahilis sa iyahang tinanawan. Nya ni smile siya og miingon, arang himusa ligi nimo si mong porma karon niya. Mura ka og bata nga wala palaaga si mong mama. Hayabag. Pagkaamaw po ni si Serda, nakapajama raman lagi ko, unya Hello Kitty pa jud ang print. Unya blouse nga SpongeBob, nga mura jud og pambata. Dayon ni seryoso siya galit, nga nagtanaw na ako, og miingon siya. Ganahan lagi ko magtanaw ni mo yang, nga ing anak ka. Naka-feel jud ko ka-awkward. Di masabtan akong na-feel og wa ko katingog dayon. Na-touch kay ko siyang giingon. Ug murag na melt ako ang heart. Na-appreciate din niya nga inato kong porma. Kay kadto pa ba siya niingon ana nga ganahan siya magtanaw na ako. Subot pa sabot nga ganahan siya simple lang ko. Nga walay arte-arte. I'm so flattered. Pero nakununa pod ko ba nga sa sige na mo og kita-kita niya. Unsa jud kahay iyang tanaw na ko no? Wala ba ka siya makauna-huna nga bigaon na kay ko nga pagkababae? O di ba kahaubos siyang pagtanaw na ko tungod kay ana among gibuhat niya? Nga F body lang ni. Gibati og kauwaw para sa kong kagalingon. Ug sa dihang nangawat bitaw na siya kiss na ko. Bad kay si sir. Pero gikilig ko pag-ayo. Kay gihag pa jud ko niya og dali-dali. Kay gimingaw daw siya nako. Nindot lang kay sa feeling nga ing atos siya. Kay sa status na mong duha, nga fubo ra biya mi. Ug sa sige na mo kita-kita, wa ko'y ma-feel nga murag special ko niya. Or na ba siya lihim na pagtingin nako. Kay fubo ra man ligi mi. After pagtot na mo, limot ra biya ng amuha. Pero naka-feel naman gani ko og something para niya.
Kanang something nga makaingon ko. Og mao na jud ni na tinuod na jud ang giingon sa akong beshi. Pero kadto nga time di pa pud ko sure kung mao na ba jud ako ang gibati niya. Di pa pud ko makaingon nga love na nako siya. Siguro murag ambotoy. Unsa nay tawag ato kay hasta ko wala kay baw. Og unsa kay naglibog na pud ko. Bitaw. Mga hapit na alas 4 ako siyang giingnan nga mogawas mi og magbaktas-baktas sa mong lugar. Siyang gipangutana, ganahan ka magsuroy-suroy ta di sa gawas. Tubag siya nga, sige, adto ta sa inyong basketball court. Siyang gipangutana, gusto ko magduwa dito. Mitubag siya, oo, tara. Pagawas na mo gipang tan-aw jud mi sa mga silingan. Siguro arang chismis nila ato kay naalagi ko'y kauban nga laki. Gitawag jud ko sa kung usa na mo nga silingan, unya nangutana jud kung kinsa daw na ako ang kauban. Miingon ko nga, friend na ko te. Di sila katuo. Nakadungog pa jud ko og ingon tong isa nga. Pulis maguna. Mao man na ang nanakop dito sa crossing sa mga walay helmet. Nadakpan man gani si Udoto. Natikitan pa. Nakatawa jud ko nga nakadungog sa giingon sa kong silingan. Hindi smile si Ray kay nakadungog man pud siya. Ako siyang giingnan, tagam ka sir, nanakop day ka. Then may katawa ko. At mitubag siya nga, ikaw, padakop ka. Sige siya smile o gikomot akong aping. Dito mi sa mong court og naamay mga bata nga nagduwa og basketball. Niapil pod siya. Perde pang lingawas sa mga bata kay puli-puli sila itsa sa pula. Shooter man po di ay ni si sir. Mayo kay mo shoot 3 points man dayon. Mayo man gani mo shoot sa bangag bisag ngit-ngit. Unsa nakahatong perte kahayag. Magaling kayo. Bitaw. After to ni bisita siya nako sa balay, mo text na siya. Bisan di kayo dugay pero mo text na siya nako mag-ask kung nagkaon na ba ko or okay ra ba ko. Mga ing-ana lang good pero nalipay na ko ana. Naanay progress ba? Bahalag dili kanunay. Basta usahay ini kabuntag naadyo na siya text niya. Good morning yang. Take care always. Modyo na akong makit-an sa akong cellphone. Unlike before nga mamuti na lang akong mata. Wa jud ko'y ma-receive nga text message kaniya. Mga 2 weeks or 1 week pa to siya, usa mo text kay gusto makikita. Pero kadto nga time, di na ko mag-uol kay kada adlaw na nga mo text. Kung dili morning, diri sa afternoon, mutawag siya kadali. Di man jud ingon dugay nga mag-istorya niya, pero okay na ko ana. Mo nang sige ko gunahuna ba, nga nahigugma naman siguro ko ni Rayoy. Kay di naman gid siya mawala sa kunahuna. Unya mingawon ako niya, kung dili mi magkita. Usahay maka-feel ko nga lami na kayo mo demand og time og attention niya. Unya di ara ba jud mi uyab. Kauwaw na lang. Kinsa ra gud ko para hatagan og enough nga time og attention niya. Nga di man ko niya uyab. Nauwaw jud ko nga nagunahon na ana. Unya nahadlok pud ko kay kahibawo ko nga naa na ko'y feelings niya. Sa moto nga nagiyaw-yaw na pud akong friend. Ingon siya nga sulti siya nga inana imong gibate para ma-aware pud siya nga na-fall na kaniya ug kailangan na kaniyang pakaslan kay giayo na kaniyag duslak imong bugan ug dugan. Tubag ko nga mauwaw mo ko day. Tubag si friend nga buing nganong mauwaw man ka. Unsa may nakauwaw ana? Mauwaw ka mosulti niya nga nahigugman ka. Pero wala ka mauwaw nga sige kag patot niya. Hoy inday, nayabag na jud ka. Tubag ko nga, munsa man ko. Tubag akong friend nga, isulti gud nimo ni sir kung unsa nang imuhang gibati diha. What if wala siya feelings na ko? Nangutana ko. Tubag siya, ay buing. Imposible pud og wala. Pero wa pud ta kay bawono basin wala jud. Pero never mind na noy. Just tell him para mahilo na imuhang kalagoy. Ako'y na-stress nimo. Nangutan ako balik. What if wala jud ay?
Tubag si friend niya. Idi wala agad. Nga naman day ugwa siya feelings niya. At least kay baw na siya nga naa kay feelings niya. Idi move on, ana ragod na. Ingon biya ka nga tama na sa bugat ug dili pabton sa dughan. Panindige na ay. Naghukmoy jud ko tibok adlaw ato. Labi na kay wa siya mi text that day kay busy siya. Pagkagabi ato nga padong naunta ko matog, mitawag siya galit. Nawa god ako ang katulgon. Motong nangutana siya nako. Matulog na kaya? Tubag ko nga. Padong naunta. Nga naman. Ingon si Ray nga, sayo pa man para matulog. Tubag ko nga, sayo pa din ng 8 p.m. Ana siya nga, sayo po mau pagod pag alas 8. Mikatawa ko din mitubag, wa may laing buhaton, idi matulog. Dinana si Ray, nga suroy ta. Mura kog nalipay siyang gisulti. Munangutan ako kung asa may padulong. Tubag si Ray, nga suroy ta. Naa may live band dito ron. Mitubag ko nga, bitaw no, hilig day po ka ana. Tubag siya nga, dili kaayo, pero gusto ra ko mosuroy kauban. Gawas na diha, naan ako sa inyo hanggay. Tubag ko nga, yabag, pag sure oy. Dali adyo na ako nakabangon o gitanaw na ako sa bintana. Tua dyan siya. Nag-wave pa siyang kamot. Matong ako siyang giingnan nga mag-ilis ako. Abdi ka dyan ako nakailis o niya retouch gamay o spray dayon sa perfume. Then wala na ko mananghid ni mama kay natulog na siya ato. Sayo man kay siya matulog. Unya, madistorbo ra kung ako siyang pukawon. Dayon paggawas na ako, mihag din ko niya. Feel ko lang nga mohag. Gimingaw tawon kay ko niya. Dinungutan na siya kung anong nag-short daw ko. Yung tubag ko nga, di pwede. Tubag si Ray nga, tugnaw pagilis ka. Pag pants ra kay tugnaw na, unya pag jacket. Mitubag ra ko, okay sir. Nakabalik tawon kog sulod para mag-ilis. Well, nag-drive na siya pa dong sa proper, nagunit po dihang kamot sa kung isa kamot. Iyaha pa jud gikisan usahay while nag-drive. Kiliga ba Uingon siya, gaksaragod ko ba? Nakurat bitaw ko ato pa ingon niya. So naginay-hinay na lang pud ko gakos. Pero nigakos ko pag-ayo kay lami kayo sa feelings nga magakos-gakos niya while nagsakay siyang motor. Mura jud mig mga tro ato. Murag tinud-anay na jud ba nga uyab mi pero dili ba. Nalingaw ko kay didto mi sa plaza nagtan-aw sa live band unya namalit pud mi og mga kanunon. May na lang di mauga ang baba kay nag-usap-usap. While naglakaw mi nga naggunit jud na siya sa kong kamo. Sweet kaayo gikilig jud ko pag-ayo. Mura jud may uyab. Pero how I wish nga mag-uyab na lang jud may. Ako nang bawion akong giingon sa una nga di ko gusto mosod og relasyon. Karon kay gusto na kaayo ko. Kung si sir na laman gani ang mahimong uyab na ako, andam ko masakitan. Char. Na-deform na ang buganday pero karon pa ko nahuna og label. Pero wa man jud mi nagtan-aw sa nagsigi kanta-kanta. Dito rami sa daplin nga medyo ngit-ngit og nagsigi na kog gakos-gakos niya. Ambot unsay nakaon ako nga mura naman kog sawa nga ni balikos sa lawas ni Ray. Dahil init, gilok, og lami sa paminaw akong na-feel. While gihinay-hinay niyang sod ihang kamot sa kumlaos. Di man mailahan kay nagkakos man siya nako ana. Unya ni sandig tahay ko siyang dugan. Pero yung isa kamot, sikreto na nga misod para magduwa-duwa sa ko ang dugan. Sige pag siya kiss na ko sa liyo. Mga ko siyang ingnan ang makitaan doy. Tubag siya nga, chick enta. Unya natang kadlawon manguli. Okay ra nimo. Naghuna-huna papud ko kay basin masakpan unya ko nilang mama. Manungutan ako kung unsa ming orasa mo ulit.
Tubag si Ray, nga sayo lang gud ta mo, bisag mga 3 AM pa, kay naarba mila ko og mayang. Sayo may mga lakaw. Mao mitubag ko, nga sige, pwede ra. Sumoto nga ni check engine me sa may duol nga lodging ha. Abi na kog adto na pud mi sa hotel, nga room 201. Mahal pud biya dito. Base nagtipid si sir atong panahona, kay base na siya gastusan nga importante. As usual, nag-abot sa room, magtot dayon. Kalami lang jud sa paminaw nga permita ipayaw sa langit. While nagtot mi niya, sig tingog yung cellphone nga touchscreen nga nasod siyang bag. Ang permi ra jud niya igawas kay iyang keypad, pero ang touchscreen tagsa ra jud nako makit-an nga igawas niya og mag-uban mi. Ngano ka? Sumoto nga giibot day niya ang nag-ungot og nagdali-dali og bangon para tubagon ang tawag. Pagtan-aw niya sa cellphone kung kinsay nanawag, niadto dayon siya dapit sa pultahan sa CR og didto niya gitubag ang tawag. Nganong kilangan pa man jud mo palayon nako kung tubagon ang tawag, nga di man unta ko chismosa para maminaw kung unsay ilahang istoryahan. Kinsa kahay nanawag niya. Sumotong naghabol na lang ko kay namugnaw akong bulan. Nabitin imbis kay lami na kayo to. Hinay lang ihang tingog pero naminaw ko eh. Nadungog pagani na ako nga niingon siya nga. Wala man ka nag-ingon nga muanhi ka. O sige, muanha ra ko, hulata ko diha. Paguman sa tawag, midol siya nako og nag-ilis dayon siya. Tanmingon siya, ngayang ihatod na lang ka nakuha karon kay naa may lakon. Tubag ko nga, kinsa dito'y nanawag sir? Mitubag siya nga, ako ang kaila. Sumoto nga nag-ilis na lang pud ko, pero nagduda jud ko nga di lang to basta kay kaila niya. Feel na ko murag something na jud. Wala pa biminahuman sa pang second round na mo, kay naputo lagi kay naay nanawag niya. Sumotong ni uli na lang ko o gihatod ko niya. Mura siya og nagdali bitaw, nga na siya'y kailangan nga apson nga oras. Then isa ka adlaw, duha, tulo, niabot na lang og siyam ka adlaw. Wala na Ray nga mi text og tawag na ko. Hanaguol ko. Naghilak jud ko ana. Nasakitan man ko oy nga wa na siya mi text na ko. Ngano ka? Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love would never end, but if this love's not ours to have, I will let it go with your goodbye. Grabe dyan na akong pagaw-pagaw o kanta ana dito sa video kaya. Kauban akong amiga nga sabay. Sige po siya giyaw-yaw. Ingon pa siya, nga gugma pa more. Sige po siya kansyaw na ako. Nag-inom mi ana kauban po ang mga friends, pero wala sila kabawo nga nagmaoy ko. Si Inday Beshi nga sabaan ra ang nakibawo sa tinuod na akong gibati ato. Grabe dyan na akong hubuga ato, kay nagsuka-suka na gud ko. Di na ko halos makabarog ingon nila. So gihatod jud ko nila sa mua. Nakasabaan pa ko sa kong mama kay nganong naghubog-hubog ko. Pagkabuntag, sakit kayo kong ulo. Hangover jud kay perting inom pagagabi. Sigog tawag ni mama para magpatabang kay naglain jud akong paminaw. Unya ni suka na pud ko. Igo ra jud ko nakaabot sa bintana og ni suka dayon ko. Grabe kahapdo sa akong tiyan. Mura jud kog bata nga sigig tawag ni mama. Nihilak pa jud ko. Namugnaw akong lawas og feel na ako nakita ko og daghan kay nga stars. Unsa naman eh. Nagtwinkle naman. Naluya jud ko og sinuka, pero wa joy mama nga nisod sa kwarto. Asa kaha ako mama. Nihinay-hinay jud ko kamang padong sa pultahan. Nisyagit na jud ko ana og nagila. Feel na ko gamay na lang jud ko kuwang makuyapan ako. Naluya naman ko nga murag nangitom na ako ang pananaw. Sumoto nga nakuyapan jud ko nga naitom ang kalibutan nga nagpuyod ko sa mong pultahan.
Nakamata na lang ko nga baho kayo og white flower unya na si pislit-pislit sa akong kamot. Sakit kaayo makapislit oy. Si mama kay sigig haplas na ako. Unya nay laki sa akong tapan. Pagtanaw na ako kay si Rayman. Nalaskig lagi ko og galit. Og ingon si mama, hala sige inom pa. Patuga-tuga og inom unya di magsilbi og dinag. Mirisi kay kanang kaulit. Sige naman noon og yaw-yaw si mama. Nauwaw naman noon ko. Nakasulod sa kwarto. Nigawas si mama para magkuha og init tubig para ipainom na ko. Tinangutan na si Ray, nganong nag-inom-inoman ka? Seryoso kayang nawo nga nagtanaw na ako. Kahilakon jud ko nga nagunahon na nga sud sa siyam kaadlaw. Kadto pa siya nagpakita og balik. Wa ko mitanaw niya pero nito na akong luha. Dinangutan na si Ray. Noon sa manday ka? Wala jud ko mitingog. Wala ko siya tingge. Di na ko feel mo tingog niya kay naglagot ko. Pero gikilig jud ko nga sige siya gunit sa kong kamot. Dinana si Ray. Ngano ka ba? Unsa man day problema nimo? Dayon wala na jud ko kapugong. Ug ako siyang giingnan nga ikaw. Then may hilak na ko. Di na ko masabtan ang reaction ni Ray sa akong giingon nga siya akong problema. Ug ako pa siyang giingnan, nganong karon pa man ka nagpakita ha? 9 days Ray. 9 days nga wa jud ka mi text or tawag na ko. Ngano ka? Unsay problema nimo? Abi na kog nahuwasan ako wa pa man di ay. Pero nabuang na kay mi-smile man siya galit o gipislit akong ilong. Tinana si Ray, so gumingaw day ka na ako. Mao day na imuhang problema. Aha ka, nauwaw ko. Wala na ko makatingog. Naglingkod ko nga nagsandig sa unlan og nag-inom og init tubig para mahuwasan ang kubok. Sige siyag tanaw na ako. Wala jud ko mitingog og balik kay nauwaw bi ako. Then misulod si mama og miingon nga malakaw sa kobe na ako'y paliton. Kami rang duha ni Ray ang nabilin sa balay. Danungutan na si Ray, asa imo pugong sa buhok? Tubag ko nga ngano man. Tubag siya nga, asa lagi? Itubag ko nga naara sa drawer, tanawa. Ikuha niya og miduol siya na ako. Ug iya akong gipungan. Char. Nahilis ko sa iyahang gibuhat. Kiliga ba eh? Kamao man day siya mo bugkos og buhok. Pagkahuman niya og bugkos sa akong buhok, nihinay-hinay siya tapad na ako og mihigda. Then mihag siya og mikis. Tiniingon siya, nalipong pa ka. Tubag ko nga, wa naman pod, di na ka. Nismile siya na ako og hikap-hikap akong pa. Nanginit ko siyang gibuhat. Tinmingon siya. Gimingaw kayo ko nimo. Dayon ni anam-anam na siya og paibabaw na ako. Og sige siya kiss sa akong liwa. Walang isa niya kakamot. Hinay-hinay og taas ang akong night dress og gipakama ang iyang kamot. Unya gisulod ang iyang tudlo sa akong bag. Nakapiyong ko sa kalami sa akong na-feel atong orasan. Dinungutan na siya balik nga. Sure ka nga wala ka malibong. Wala na jud ko makatingog kay mura na kong mabuang siyang gibuhat. Isa pa man to ka finger ang iyang gisod sa ko. Then taod-taod, duha na. Unya human kay tulo na siya. O ginay-hinay na niya og baliho. Grabe. Nagpaniad ko sa kalami. Ipaspasan jud niya og luglog ang ako nga kanang nanggigil gid siya pagaya. Nakasyagit jud ko. Wala ko ma-imagine nga kaya di ay isod ang tulo ka fingers sa kuang lungag. Masod man gani ang iyahang adako. Unya agahi kayo nga murag toroso. Unsa na ba kaha ang kamot lang? Naluya jud ko after ato. Nagpanggunit jud ko siyang bukton nga nagtulo akong singot. Nawasan ko sa hangover. Mora day na itambal.
luglugon ra para mawasan. Sa motong ni bangon siya umigawas na sa kwarto. Nagkuha din siya tubig para ipainom na ako. Abi kog mogyera pa siya na ako pero wa man. Iyahari day kong giluglog para mawasan ko sa kahubog. Nibalik siya nga nagdala og cold water. Daningon si Ray, nara ko'y giasikaso yang. Mao karon pa ko ni bisita nimo. Na busy ko. Tubag ko nga, unsa man pod. Nangutana jud ko bahala na basta kay mangutana ko. Milingkod siya sa akong tapad o gigunitan niya ako ang kamot. Ug ingon siya, ngayang, nako'y gusto ipangutana nimo o gusto ko og honest na tubag. Na-curious ko kung unsa iyang pasabutan. Ug unsa man jud ay iyang ipangutana kay seryoso man kay siya when nagtan-aw na. Kaya nangutana si Reyna ko, nahigugma ka na ako. Wa ko makatingog dayon sa iyang pangutana. Na-shock man ko. Midoko ko kay wa ko makatan-aw niya diretso. Wa ko kasabot god sa kong bation ato sa pagpangutana niya na. Wala ko kay bawo kung unsa ko or unsay akong itubag niya. Nakapangutana pud ko sa kuang kaugalingon. Nahigugma na ba jud ka ako niya? Sure na ba jud nga gugma na ni akong na-feel para ni Ray? Or basin sa lawas no na ako nabuang niya? Unya wa di ay ni cooperate akong heart. Pero nganong nasakitan man ko atong wa na siya'y paramdam na. Naglibog jud ko atong mga panahon na. Wala ko kay bawo unsay akong itubag. Mang wala ko mitingog, ni doko ra jud ko. Wala ko kay bawo ug unsay akong itubag sa iyang pangutana. Ug napod ko'y na-feel nga kahadlok. Dayon mi ginhawa siya lalom. Unya mi gunit sa akong kamot. Ug mi smile, then miingon nga seryoso ha ba. Dayon gipislit niya akong ilong. Ingon pa jud siya nga di alagi ko ron kay para personal nga makikistorya nimo yun. Nakulbaan man ko og kalit atoy, basta kay naglain akong dughan nga gikulbaan man. Ug mingon si Ray, ngayang, hapit na ako ang kasal. Wala jud ko makatingog, wala ko kalihok. Mura ko og kantila nga giugbok og nag-anam-anam og kahilis. Unsa? Kasal? Miginhawas ako og lalom, usa ko mitan-aw og balik niya. Mi-smile kog dako, unya akong gigunitan iyang kamot. Wala ligi ka magsulti nako nga naa day kay uyaw. Hayag ra kayo kung itsura kung tan-awon. Maayo ra kayo kung pahiyom niya. Pero nganong murag bugat man kaayo sa akong kasing-kasing. Mura man kog naluya sa akong nadungog. Kasal. Si Ray kay Kaslo nun na.